Dili BIBI ang muingon nga daghang isla sa Pilipinas ang mawala o mupatinmaw sigon sa taob ug hunas. Kini napagrabe pa hinuon human sa epekto sa nagkausab nga panahon. Sa lungsod sa Tubigon, Bohol, ang mga kaislahan nga gipangpuy-an wala makalingkawas sa karong tag-as nga taob ug hunas. Ang kanhi mga kabalayan nga sa tubig dagat dili maabtan, karon ang ilang mga sala, ang tubig dagat patuhod na. Padayon pang mutaas ang taob dala sa nagkapaspas nga pagkahilis sa mga ice nga naa sa polar regions, sigon sa mga expert opinions. Alang sa mga nanimuyo nini mga isla nga karon matauban, aduna ba sila'y kapilian? Sigon sa mga tinugyanan sa kagamhanan, relocation ngadto sa mainland diin labing siguro ang ilang mga kinaiya o panginabuhian mautro. Ug samtang kini mahitabo, ang mga isla nga mabiyaan tamnan sa mga bakhaw ug tungog aron ang bunbon nga kinalis bawod mapundo sa isla pagsaka sa taob. Gikan diri sa Inonuran Island sa barangay Matabaw, lungsod sa Tubigon, alang sa Maayong Balita Central Visayas, Ray Anthony Chu, PIA Bohol.